Multicab nga mibangga sa Center Island sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay, misangpot sa pagkalimbuwad nini. Nilandig sa tambalanan ng 44 anyos nga driver, taga-lungsod sa Consolacion, human makaangkon og minor injury dihang nalimbuwad ang multicab nga iyang gimaniho. Sa pakisusi sa Talisay City Traffic Investigator nga ang driver uban sa iyang amigo gikan sa lungsod sa Badian ug padung unta sila mo pauli. Gingong nagkatagpilaw ang driver hinungdan nga wa niya mabantayi nga mikatkat na diay ang multicab sa iyang gimaniho sa Central Island. Sunod nila nabantayan mauna ang pagkalimbuwad sa multicab. Gitabang siya sa mga personnel sa Talisay City Emergency Team o gidala sa ospital. Wara hinuon mausab ang iyang kauban. Napadaplit usab ang multicab og nabalik sa dagan ang trapiko. Niay pahimangno sa kapulisan sa mga motorista. Sa mga motorista, dapat kung katugon sila, mo padaplin sila niya, munap lang sila for a while para ma-refresh ang ilang kuan ba kwa sa kondisyon sa ilang mata nga para ma-avoid na to ang aksidente.